Pastor, dalaygon ang Ginoo. Hey, hallelujah! Okay na? Hello, mayong gabi sa tong tanan igsoon sa tibuok kalibutan, no? So kay kini nga programa moabot man gini sa tibuok kalibutan. So mayong gabi sa tong tanan igsoon, no? Labaw na tanan sa tanan sa atong bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Jesucristo ang naghatag kanatog kinabuhing super kamadagayaon. So ihatag nako kang Ate Joy ang Hello, may gabi sa tanan sa tibuok kalibutan. Salamat sa Ginoo nga niya naman mi. Before sa amin magwali, magkanta sa amin ha. pray sa tating. Ha? Go. Pray. Ah. Hey. Hey. Jesus. To God be all the glory. Ay may gabi sa tanan no sa hello day sa mga igsuon namo sa kuano sa The Word of God Spirit and Life nga ug uban nga tigpaminaw ani nga programa. So may gabi sa tanan. Thank you. Okay, hallelujah. So padayon taigson sa buloton sa tungboy nga Dios. Mag-ampo sa tabi po ta sa mga pag-awit, no? Pagdaig. Yes, I love you, Father God. I love you, Lord Jesus. I love you, Holy Spirit. Thank you, Father God. And thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Father, sa makausap pa, Lord, salamat kay nga kanunay may makadolda sa imong trono. Pinagi kang Kristo Jesus nga mong Dios ug manluluwas suban sa gahom sa balang Espiritu Santo nga kanunay nagagiya kanamo sa tibok ng kamatuoran ug nagtudlo kanamo, Lord God, sa mga tinago nga mga butang. Salamat kayo ng takmat sa kagabion sa kagayunan na usab, Lord, nga kami na usab, Lord, makasabwag na usab sa imong mga pulong dili sa kahanginan o Dios. Ug salamat, Lord, nga ang tanan mga pulong nga masabwag namo dinhi nga dapit o Dios Espiritu kining kinabuhi ug mao kini makapatay sa tanang buhat sa muka away nga mao sa tanas na peldiro na sa walay katapusan o Dios. Salamat nga ang mga pulong, Lord, buhi o gamhanan, Lord, nga kini Ginoo mo tusok o mo tulisok sa kasing-kasing Ginoo sa kinabuhi sa tao, God. Ug salamat kaayo, Lord, sa imong dugo nga nagatabon kanamo ning taknas kagabiyon sa imong mga warriors angels nga nagakural kanamo, Ginoo, nga sa tanan ng pagabuhaton karon mahimo kaming magmalampuson, Lord, magmadaugon ang among mga gimbuhaton tungod kay ikaw ang Dios kanunay nangulo kanamo nga sa kadaugan. Ug salamat, Lord Jesus, na ikaw ang matuboy, ikaw ang mahimaya, ikaw ang pasilunggan ani nga programa, o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan, and all the glory and honor belongs to Jesus. Amen. So mag-awit mi. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, o dili masukod kada ko sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo, o ikaw lang Diyod o Diyos ang angayang simbahon ko. Way katapusan sa pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan ang grasya mo ug sa gugma o sa pagkagamanan mo nga ngayang simbahon ko. Yes. Walay makatandi
sa pagkamaayo mo, o dili masukon ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang Gyud o Diyos, ang angayan simbahon ko. Way katapusan sa pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo o sa pagkagamanan mo, ngangayang simbahon ko. Way katapusan sa pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sa gugma mo o sa pagkagamanan mo, ngangayang simbahon ko. Yes, may katapusan mo Diyos. Way katapusan sa pagpasalamat, ikaw alagaran hanggang sa kahangturan. Ang grasya mo o sa gugma mo o sa pagkagamanan mo, ngangayang simbahon ko. Ngangayang simbahon ko. Ngangayang simbahon ko. Yes, salamat Lord. Salamat sa karon nga niya kami. Hallelujah. Magret sa mi kanang ginaaw kanang kung may gabi diya sa mga Barcuma family diha sa Silver Creek Subdivision, sa Rugay Kwan family, mga don og mga dunya na ni dili na ni sila mapunggan, dili nami mapunggan kay mga don og dunya nami. Hallelujah. Salamat sa Ginoo og sa tagabalingasag. May gabi diya mga Dilaganar family sila ni Brad Frank. May gabi diya sa Inyua o basta sa tanan nga mga membro sa The Word of God Spirit and Life sa batch 1 hangtod sa karon nga batch 14 na ni ba? Oh, amen. Oh, kanang may gabi og sa tibuok kalibutan, may gabi og gigreet namo diya sa uban. Salamat kanang kwan Ginoo nga gitagaan nami kanang kwan higayonan ni pastor. Salamat pastor kay salamat sa Ginoo nga niami karon. Hallelujah. O iatag ko naman ang kahigayonan sa ako dunya nga linlin. Hallelujah. So nang una gidigso natong i-greet ang founder sa ministry ani nga sa The Word of God Spirit and Life Ministry no ni Pastor Alfred Berandal Kaslam uban ni Pastora Jima nga pinakagwapa ug pinakabutan niya nga asawa mga igsoon no o guban pod sa iya mga gwapa, mga gwapo nga mga anak nga mga buutan no ni Princess Dara Kaslam, ni Pastor Successor Jiho, ni Evangelist Juas og si Teacher Dave no ang pinakabuutan por nga kamanghuran nga anak ni Pastor Igsoon. So may gabi og sa atong tanan Igsoon akong gi-greet pod no nga kanung na nagsunod ani nga programa sila ni Ma'am Ade Rama sa Australia. So sila ni Ma'am Charis Simon uban sa iyang husband no sa iyang mga anak og ni Ma'am ni Aldrin Noob no diya sa Australia po mga Igsoon. So daghan kay na sila mga tigpaminawan kay pastor nga nagasunod sila ni Kuan Igsoon ni Ma'am Jean Alamer. So
Mayong gabi din sa imo, Ma'am Jen. So, welcome back sa Pilipinas na po, no? Together with your handsome husband, si Sir Ibrahim, no? So, welcome back. Gimingaw na po mo sa imo. So, mayong gabi, og sa nilapod ni Don Brad Yuyong, no? Og si Ma'am Hana, no? Yada Grace. So, mayong gabi, no? Sa inyong tanan silang Sheila Lahot, diya sa Malaysia, Igsoon, silang Chuna Ilarcusa, nga kanunay nagasunod na nga programa, og labaw na gid sa tanan Igsoon pod ng ang anak ni Ate Joy nga pinakagwapa og pinakataas, no? Si Tata Ate Joy sa Dubai. So mayong gabi diya sa imo ta. So welcome home na pug kata, no? So grabe excited yung mga anak sa Ginoo nga mo uli na pod tungod kay ang favor sa Ginoo naa sa ato, Ate Joy. Hallelujah. No, so great na akong pinaka-supportive nga bana Igsoon si Brad Muloy og sa akong mga buotan nga mga anak, no. Hallelujah. Diha nakita na gid ako Igsoon ang kanang gasa sa akong anak nga kabarong na isa mo sayaw, no. Salamat kay sa atong princess, no, nga si Dara Kaslam nga nagpudlo sa ila sa pagsayaw. So kung nagi mga programa nga inana sa mga young people Igsoon, di na ginato makita ang mga nagkaiyang mga kalidad sa mga anak sa Dios tungod kay naman tayo mga gasa tanan gid Igsoon ato ning gamiton sa pagligon sa lawas ni Kristo, no. So yato nga ako kang Ate Donya Joy. Hallelujah. Tanan ba yata dun ni? Okay na? So ako sa mag-igisot sa pulong sa Ginoo, mag-ampo sa ta. Father God, we love you, Father God. I love you, Lord Jesus. I love you, Holy Spirit. Lord, Father God, salamat nga ni anami karon Ginoo nga gihatagan mi, Lord God, sa kwan kay gayunan. Salamat, Lord, nga bisan pa ang mga pulong karon Ginoo nga madunggan, Lord, sa nagapaminaw Ginoo kadtong wala pa diya sa kay Kristo. Hallelujah, nga mabuksan na ila una ila kasing-kasing Yes. nga manambalik diha sila kanimo Ginoo. Hallelujah. Bisan pa, Lord God, ang espiritu sa distraction in Jesus name walay makabuntog ani. Hallelujah, nga magwan padayon hangtod sa kahangturan Ginoo ang unsa na programa ni Pastor Kaslam Ginoo nga siya ang gigamit mo sa amo dalaygon ka sa walay katapusan. Hallelujah. Kinitanan ginabalik na mo dungog gimaya pagpasalamat diya kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang ako karon nga i-exhort nga pulong sa Ginoo kuan siya kanang common. There, sa 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Mga kwan kaigsunan, kini nga passage, kaniadto kanang gikan man mi sa kwan. Gikan ko sa Baptist, 25 years ko. Unya ang ako, mga kwan ginikanan Katoliko. Ako lang ba ang nadala sa Baptist? So sa pagka-Baptist ko, gikan ko grade 1 hangtod nga nag-college. So unya sa pagka 25 years ko nga sa Baptist, wala ko sa minakuha ba hangtod nga nagdalhin din himi sa CDO kay mga Ilongga man mi Ilonggo dinhin mi na kuan na nag born again. Unya ang pagka-born again namo sa Pikas 22 years. Unya dito ko nag-anto sa 15 years nga arthritis. So kadto mga kaigsunan, kapila naman nila balik-balikon pero ambot lang wa gid ko kasabot mga kaigsunan tungod sa ako nga gihambing nga sakit didto. Una-una 15 anyos nga wala ko naayuhan. Unya pagbalhin na mo diri sa kay Pastor Kaslam kanang kuan na kami daan kanang mga 8 years na ko diri wala na hayahin na nga ako. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Mao ni mga kaigsunan nga ang ipasabot ani nga kunana ta sa busa kun ang tao na anak ang Kristo siya bag-on na nga binuhat ang daan na agi na tanawa ang bag-o na hiabot na. Amen. So mga kwan kaigsunan, once nga gibag-on na ta sa Ginoo, dili na ta maghuna-huna nga kun kinsa pa kita kwan kaniadto. Mututok ta sa pulong sa Ginoo ka og magsunod sa iya nga kinabubuton. Amen. Unya
Sa diha nga ni ana kami sa kay Pastor Kaslam mga kigsunan, dinin ako nakasabot ani nga verse kay wala naman ko sakit. Amen. Di ayon naman ko sa Ginoo kay kwan kaniadto sa pikas dito ko nag-focus sa kanang kung unsa gani ang istorya sa mga tao daan man ko tuo. Wala na, murag nawala na ang pulong sa Ginoo sa ako kinabuhi. Dito na ako nag-focus sa ako mga sakit gani Lin. So kadto di ay sa una wala ako nagpabago sa Ginoo. Gihingpit Sa- siya mo sakit. Sa naapa ko sa unod nun, abi ko kung gibag-on ako sa Ginoo wala pa di ay sa dinhin ako nga gibag-o sa Ginoo nga wala na hid ko sakit, walay kuan sa na kuan problema. So kay matod pa niya diri kinsa ang naa kang Kristo bag-o na sa nga binuhat ang mga butang daan na nagpangagina ani karon sila na nga bag-o. So ako Amen. kwan mga kwan Amen. kigsunan gibag-on ako sa Ginoo ni anak ko diri ang kaniadto nga Naglakat na Anang- ka sa espiritu te. ang kwan kaniadto nga naapa ko sa unod nun grabe gid to mga kigsunan sa tinuod lang kalapait ang amo nga sitwasyon sa una kay siglang balik-balik nga kung unsa na gani ang kwan hinumduman dito lang ko daw mag-focus sa karon wala naman kay gibag-o na nagpabago na ko sa Ginoo kanang espiritu sa Ginoo nga niya na sa ato. So Amen. wala na mga kaigsunan, wala na tong mga daan nga kaniadto nga basta kay ngilngig kaayo sa karon hayahay. So kita kung gibag-o na ta sa Ginoo ayan na una ang kaniadto. Amen. Kay wa gid na kapuslanan mga kaigsunan binhinatan ni anata sa espirituhanong nagkinabuhi sa Hallelujah. pulong sa Ginoo mao na nga tested improving ko na kay kaniadto sus makaingon gud ko nga why surety ba kay siyempre once nga naa ka pa sa unod nun ang tanan mo nga ginahuna-una puro negatibo ang pulong sa Ginoo wala na sige lang simba kuno didto kunuhay ana bilugar pero pag abot sa balay lupig palaging gagira na pero sa karon mga kaigsunan Wala man ni prevail ang pulong sa Ginoo. nag-prevail naman ang pulong sa Ginoo sa amo nga kwan kinabuhi mauna nga labi na gud sa ako kanang kwan tulo ka anak ba unya mas kinatulog na ang bana ko ang diferensya lang to sa bana ko siguro ba nga kanang wala sa kay nagsukol wala gid sa nagsukol gituok gid sa pag-aayo sa yawa pero ako dili gid ko masuko nga kun gidaog-daog sa yawa kitinuod biya na kay ang yawa nagari biya diri aron paglaglag pagpatay pagpangawat kinsa day ang gapangawat kinsa day ang gapamatay dili man ang Ginoo kun dili ang yawa Amen. mauna Amen. mga kiigsunan nga diri pa ko naka-realize diri pa ko nakakuan ba kanang nakasabot sa pulong sa Ginoo Amen. mauna nga ang daan kaniadto karon wala na ang bag-o na karon ang ato kanang atubangon nga pag kinabuhida diha sa pulong sa Ginoo tutok ta sa pulong niya tutok ta sa iyang mga saad ato gina kanang kwantumanon kay kung dili na nato kay kung magbalik-balik pa ta sa daan diha na daan ang kahigayunan nga ang yawa makasakay sa atong ginahuna-una kinanglan positibo ang ato mga una-una ba no saligid ta sa pulong sa Ginoo kay Amen. mao man ang gusto sa Ginoo simple nga ginapabuhat sa Ginoo sa ato nga magpabago ta sa iya ang daan wala na dili na hunaon dili na nato pagbuhaton kay kung buhaton ta pa na wa gid ta sa tubangan sa Ginoo trapo tang dako mao na mga kaigsunan nga kanang common man ni siya di ba mao na nga mga 8 years na kami diri sa kay Pastor Kaslam wala na mi sakit Amen. sakit sa pagkasayon kaayo sayon para sa ato nga naka-eskwela kay Pastor Kaslam nga mauna nga pasalamat ko sa Ginoo mga igsunan nga nakakita ko alagad sa Ginoo nga tudloan kagid niya ba nga murag ikwan niya ka ba sa kanang sa pulong sa Ginoo iya ka tudloan iya ka kanang unsaon nga pagkaon nga mabusog nga magkinabuhi gid ba nga magbalaan
nga magmatarong ta sa mata sa Ginoo. Mao nang ganahan ko diri mga kuan kay igsuonan kay bag-ohon gid ang imo espiritu diri sa pagtulunan ni Pastor Kaslam nga buhi gyud. Mao na nga pasalamat ka sa Ginoo sa ako mga anak kay dili man na badlungon ang tulo ko ka anak. So salamat sa Ginoo nga sa iyang pag atipan niya sa amo sa iyang mga pulong, kay ang pulong sa Ginoo dili gidakawang sa ato kinabuhi. Amen. Kun ato ikinabuhi nga magmatarong nga magbalaan. Mao na mga kaigsuonon nga mga kaigsuonan nga salamat ko sa Ginoo. Mao to mga kaigsuonan kay niapa ang ako nga kuno, ang ako nga partner. Uy, ka naman. Hallelujah. Thank you, Lord. No? So, mo na igsoon ang pulong sa Dios nga kita nga nahiusa kang Kristo Jesus no bag-o nang binuhat ang daan miagi na ang bag-o miabot no miabot na. So murag ko na kay migpulong sa Ginoo nga among gidala karon kagabion mga igsoon no. So kay istorya pa man sa tiyo gid unya no. Hallelujah. So dinhi mga igsoon, just open your Bible with me diha sa Galatia chapter 2 verse 20. Ang pulong sa Dios sa matagusan nato ka kinabuhi igsoon, always gini siya nga kanang murag kumo nagikay sa ato igsoon apan ang pangutana sa atong kinabuhi igsoon kay kumo naman ang pulong ikinabuhi ba nato ni o gi-apply ba nato sa atong kinabuhi mga igsoon no. Kay ang pulong sa Ginoo mahimo man tang bulahan kung atong tumanon, kung mabasa ta, kung maminaw ta, o ato paging tumanon igsoon mahimo tang bulahan, mahimo tang blessed no. Muna ang tanang membro sa Word of God Spirit and Life Ministry, we are so much blessed nga naman kung unsa ginapakaon sa ato, kung unsa ginatudlo sa ato, ato pong gina-apply sa atong kinabuhi. Mo nang kanunay ta nga madaugon, kanunay ta nga malampuson, kanunay pagitang ulo dili ikog, kanunay tang muuswag, no? Og dili ta mo kuno igsoon. Kay nga naman ang saad man na sa Dios nga kumutuman ta igsoon, tumano na to ang iyang mga balaod, ang iyang mga saad, ang iyang mga pulong, kumututok ta sa saad sa Ginoo igsoon, kanunay gitang ulo og dili ikog. Amen. No mo nang anak sa Ginoo. Munang tinud nga anak sa Ginoo, matinumanon sa iyang mga saad. Kay anak naman sa yawa dili matinud-anon nato jay ba? Amen. Hallelujah. No? Amen. So kaya nga akong ate Donya Joy, no? So, diniragan niya na diskubrihan igsoon sa The Word of God Spirit and Life Ministry ang iyang pagkadunya. So, inanapod mi igsoon, dini po na mo na diskubrihan, no? Sa diyang na-educate ang among espiritu. Dini na mo na diskubrihan igsoon ang pagkaayahay sa kinabuhi. Nga kita na igsoon, manununod man na itadya kang Kristo Jesus, no? Kita ang manununod, kita ang ears, kita ang kanang manag-iya sa tanang butang ay iya ni Kristo, no? Hallelujah. So to God be the glory, no? So atong basahon igsoon, grabe kanindot ang pulong sa Ginoo kung ato ning tun-an igsoon, no? So matod pa niya dito sa English mga igsoon, I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Sa Bisaya igsoon, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross, busa dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo na nga aniya kanako. O kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diya sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kagalingon ahlang kanako. So ayahay ta ang Dios magapanalangin og dugang sa iyang mga pulong igsoon, no? So dinhi sa pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon, no? Kita gilansang na uban kang Kristo didto sa krus, busa dili na kita ang nabuhi. So dili na kita kundi si Kristo na nga ania sa tuwa. Mao to gayon na ang word mga igsoon nga giingon nga nahiusa tada kang Kristo bag-o na tang binuhat, no? Bag-o na. So kini minsan ingon ang pulong sa Ginoo dinhi, og kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diya sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kagalingon ahalang kanako. Ayay kay ta igsoon. Nga naman ngano nakaingon ko nga ayahay ta tungod kay ang anak sa Dios nga nahigugma sa tuwa, nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako kanatong tanan mga igsoon, no? Iyang gitugyan ang iyang kaugalingon para kanatong tanan tungod sa iyang dako nga paghigugma sa matag usa nato ka kinabuhi.
So ayahay kay ta igsoon nga dunay nahigugma sa tuwa nga even sa atong pagka makasasala mga igsoon apan dunay Dios nga gamhanan, Dios mga igsoon nga mahigugmaon nga nagpakamatay nagula sa iyang kagalingon gidala dito sa krus mga igsoon ang iyang kinabuhi giula dito sa krus tungod og alang kanatong tanan. Kitang tanan kay ang kaluwasan igsoon dili man para sa isa lang ka tawo kundi kanatong tanan. Ang tanan nga motuo ug mosalig kaniya dili malaglag kundi makabaton og kinabuhing madagayaon. No? So mo ni siya. So dinhi mga igsoon ang pulong sa atong buhi nga Dios. No? Nga nagpasabot dinhi mga igsoon nga kita kini atong pagkinabuhi karon dili na kita. No dili na ni kita. Mo bitaw na igsoon pag unsay gisulti sa pulong sa atong buhi nga Dios, no? Pag unsay gisulti sa atong pulong sa atong buhi nga Dios, ato lang ikinabuhi nga naman dili naman kita ang nabuhi. Pero kung ikaw pa ang nabuhi mga igsoon, dili gina nimo mahimo ang ipabuhat sa Dios sa imuha. Kumbaga igsoon ang atong kinabuhi nga kanabitang unod kinatong unod kay kung sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo igsoon nakaingon gani ko sa kong kagalingon nga Lord. Salamat nga dinhi sa The Word of God Spirit and Life Ministry sa Advanced Bible Course sa Discipleship Training ni Pastor Alfred Berandal Kaslam igsoon. Dinhi na enlighten ang akong espiritu nga dinhi ko nahayagan, dinhi ko igsoon nga natinawan ang akong espiritu sa pulong sa atong buhi nga Dios. Nga ang ato din kinabuhi mga igsoon dito sa kalibutan, dili lang din kay basta-basta lang igsoon. No? Dili lang kay basta-basta nga naka sa kalibutan maglaglaag ka, magsuroy-suroy ka, or unsa imong buhaton maghimo kag pwede ra maghimo kag gawtan, pwede ra kapag dili. Kun dili, ang atong kinabuhi mga igsoon dunay dako nga katuyuan ang atong buhi nga Dios. No? Dunay dako nga katuyuan, di ba Ate Joy? No? Amen. No, doon na dako ang katayuan. Tungod kay, ingon ang pulong nga sa Ginoo nga, before the foundation of the earth, no? Sa wala pagibuhat ang kalibutan, gipili na tanyang daan, no? Aron mahimong balaan, o walay sala sa iyang tubang, tungod na sa iyang dako nga gugma sa atong kinabuhi. No? Dako, no? Kanaging word nga love. Ang word nga love igsoon, nga mo nang ingon sa Roma 5:5 nga wala mapakyas ang gugma sa Dios gibubo sulod sa iyong kasing-kasing pinaagi sa balang Espiritu Santo nga anaa kaninyo. Sa tuwa ka ng gugma gidigson, kining gugma nga gi-impart sa Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Kinigid mga igsoon ang kanang nakaluwas sa atong kinabuhi, no? So dinhi mga igsoon, no? Mo nang ingon niya dinhi mga igsoon nga kitang tanan gilansang na, no? Even though nga wala tapos in physically gilansang dito apan si Kristo mga igsoon giangkon niya ang tanan atong mga sala tanan lakip imong kapobrehon imong sakit imong problema nimo sa imong anak no imong mga utang tanan mga igsoon giapil na pagdala ni Kristo Jesus dito pagpalansang dito sa cross mga igsoon ug kita pud igsoon uban dito kang Kristo in spiritual realm nga dili man unta si Kristo ang nakasala apan pagka makasasala sa atong buhi nga Dios sa mga igsoon aron pinaagi kaniya mahimutang matarong atubangan sa atong buhi nga Dios, no? Munang ayahay kay ta igsoon kay kini karon mga igsoon ang atong kinabuhi dili na ni kita kundi si Kristo na nga ani kanato ug kini atong pagkinabuhi karon igsoon mato pa ni Apostol Pablo di ug kining kinabuhi ko karon ako ning gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kagalingon alang kanako, no? So kung ato ging pamalandungan pag maayo mga igsoon nga dili nang gid kita ang nabuhi sa atong pagkinabuhi igsoon dili na ta magkinabuhi sumala sa unodnon, no? Dili na ta mga igsoon nga man tagilansang so munang gilukat tagikan sa pagkatinunglogikan sa unod, no? Muna ang tao karon igsoon kita mga igsoon nagkinabuhi na ta diya sa pagtuo sa anak sa Dios, no? Pagtuo sa anak sa Dios mao ni ang pulong. Si Jesus maning anak sa Dios igsoon mao ni ang pulong kasi si Jesus sa John 1:1 si Jesus ug niyang pulong usaraman, no? So munang ang atong pagtuo diya sa iyang sa bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Kristo nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kagalingon alang kanato. So muna tong pagkinabuhi karon igsoon, no? So, matib pa din sa Galatia mga igsoon, chapter
1 verse 4 atong basahon diri, no? Ingon sa dini Hallelujah. Si Kristo nagtugyan sa iyong kaugalingon tungod sa atong mga sala aron pagluwas kanato gikan sa pagkadautan niining panahona sumala sa kabubuton sa atong Dios og Amahan. So mo na si katuyuan gid mga igsong gitugyan iyang kaugalingon aron kita nga maluwas, no? Gikan sa pagkadautan, no? Mo na katuyuan sa atong buhi nga Dios mga igsong nga luwason ta gikan sa atong pagkadautan kay nga nahimong dautan ang tao tungod kay nakaambit sa kinaiya ni Satanas mga igsoon sa dihang ang tao igsoon nagkinabuhi na nga unod tungod kay nagpakasala man ang atong una nga ginikanan si Adan og si Eva. Munang ang tanang tao sa tibuok kalibutan nakasala gyud. No mo niya ang kinabuhi ni Kristo nga yang gitugyan ing kaugalingon, no? Tungod sa atong mga sala aron kita maluwas. No? So mo na sa mga igsoon ang kinabuhi ni Kristo, no? So mo ni kabubuton sa atong buhi nga Dios nga kita gyud kana bitong dili na ta magkinabuhi mga igsoon nga kana bitong sama sa mga walay alamag, no? Nga wala kasabot sa pulong sa Ginoo. Kaya karon igsoon daghang kay Kristohanon karon igsoon na nahibalo sila nga kanang gipasaylo na sila sa ilang mga sala. Apan dili nimo makita ang pagkinabuhi nila igsoon nga kana bitong Kristohanon nga naman tungod kay nagkinabuhi lang gyapon sa unod nun. Mao na mga igsoon nga kung ato ginisapton pagmaayo ang pulong sa Dios dinhi mga igsoon nga kung ikaw mga igsoon nagkinabuhi pa ka nga unod nun naagyapon ka sa balance mga igsoon. Naa ka sa sakit, problema, kabalaka, kalapait na kinabuhi, no? Kanamitong masakiton, mao gina siya kasagara gid igsoon, no? So muna mga igsoon nga sa atong ginabuhi sa atong nasabtan na ni mga igsoon sa pulong sa atong buhi nga Dios nga gilukat na tanya anak, no? Giluwas na tanya anak. So giluwas ta niya sa tanang dautan, no? Ang mga dautan, unsa man ang mga dautan igsoon? Kini mga kinaiya, mga bisyo, kining sala pagpronikit, no? Pagpamalikas, pagpanlimbong, pagpamakak, pagpangawat, no? Unsa ba gid igsoon, no? Kining panglibak, no? Kana gid igsoon, no? Usay mga igsoon nila gina maayo atubangan sa atong buhi nga Dios, no? So mo na mga igsoon nga sa kining atong dautan nga kinayahumanan ni siya gibayran dito sa cross mga igsoon, no? Ang atong daan nga mga kinaiya mao ni ang pagkadautan. Hallelujah. To God be the glory, no? So muning sala mga igsoon nga gibayran na ni Kristo Jesus dito sa cross. So dinhi sa Titus. Hallelujah. So 2 verse 14. Ingon sa dinhi igsoon, gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato gikan sa tanan pagkadautan o paghimo kanato nga putling katawan nga iyara gayod katawan nga matinud anon sa pagbuhat og maayo, no? Sumuna sa mga igsoon nga iyang gitugyan ang kaugalingon ni Ginoong Jesucristo, no? Kaaron kita igsoon mahimot ang katawan sa Dios, no? Mahimot ang katawan nga iyara gayod katawan nga matinud anon sa pagbuhat og maayo. Muna mga igsoon nga kita nga mga anak sa Dios, no, nga nakasabot na sa pulong sa Dios kanang naijukit ang atong espiritu muna mahadlok ng kita igsoon pagbuhat og dili maayo nga naman naaman ang pulong sa Ginoo nagpuyo man sulod sa atong kasing-kasing mo na may nagprevail o nagdumala sa atong kinabuhi muna mga igsoon kita nga katawan sa Dios igsoon maghimot ta nga kada bitang magmatinud-anon ta sa pagbuhat sa kabubuton sa atong buhi nga Dios, no? Pagbuhat sa mga maayo sa mga maayo nga buhat igsoon pag-ubi sa pulong sa Ginoo, pag-iwan ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga ubo ang yung daang na pagkatao, ubo na nato igsoon. Amen? No, dili na kadagan pag magrason pa ka igsoon, magrason pa ka. Nga di na ko makaya. Kaya ingon man ang Ginoo igsoon nga sa Philippians 4:13 nga I can do all things to Christ to give us strength. So kung si Kristo na tong kusog, mahimo na to ang tanan igsoon pag kinabuhi sa pulong sa Ginoo. Mao na mga igsoon nga kung naa na ang pulong sa Ginoo sa tua, matod pa sa Salmo igsoon nga gitaguan ako ang imong pulong sulod sa kong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. So kung naang pulong sa Ginoo nga napuyo da sa imong kasing-kasing igsoon, di na ka makahimo og sala kay nga naman ang pulong sa Ginoo espiritu man og kinabuhi igsoon mao na mong badlong, mong tudlo, musaway igsoon aron ka magkinabuhing matarong ang tubangan sa tungboy ng Dios. Ate Joy, no? Amen. Amen. Hallelujah. Glory to God, no? So, dini mga igsoon, namuning giingon sa pulong sa Ginoo dinhi nga sa Titus 2:14.
Hallelujah. Wag ko giigang oh. Glory to God. No, so dinhi mga igsoon, no? Hallelujah. Sa dinhi sa konigsoon, no? Kay yang dinhi ang kinabuhi ni Jesus, iya maging yang gitugyan ang kagalingon. Yang kagalingon gid mga igsoon para sa atoa, no? So kining kinabuhi ni Kristo igsoon, mo ning giingon niya dinhi sa kuan sa taigsoon, dinhi sa Ephesians chapter 5 verse 2. Hallelujah. No? Insa dinhi magkinabuhi kamo diha sa gugma sama nga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kagalingon alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog na makapahimuot sa Dios. Kay kung siguro igsoon ang kinabuhi ni Kristo kung nya gitugyan dito sa cross dili ta wala ta inani karon nga kinabuhi igsoon ang pagkaayahay sa atong kinabuhi, no? Pero tungod na sa iyang dako nga gugma mo nang giingon dinhi sa dos mga igsoon Ephesians 5 nga magkinabuhi kamo diha sa gugma sama nga gihigugma kita ni Kristo, no? Amen. Kay kung wata gihigugma ni Kristo igsoon dili ta malukat sa atong mga sala, no? Dili ta mahinluan sa atong mga daotan nga mga binuhatan. Amen. No? So siguro karon ang tao igsoon hangtod karon siguro nag-antos, no? Munang ang tao igsoon nga di makasabot sa pulong sa Dios, dili maijukit pag maayo ang ilang espiritu sa pulong sa Dios, munang kasagara igsoon masakiton, kalapait gapon ang kinabuhi, problematic, no? Nagdagan maintenance, no, dagan problema. Kay mao man ang reality sa tao mga igsoon nga nagkinabuhi diha sa unod. Apan kung ikaw nagkinabuhi ka diha sa espiritu, but pasabot igsoon imong gikinabuhi ang pulong sa atong buhi nga Dios. Muna mga igsoon nga ayahay atong kinabuhi. Munang giingon dinhi nga magkinabuhi kamo diha sa gugma. No, kay kung ang gugma may magharit di sa tuwa, di ba Ate Jay, kung gugma, di naman ka masuko. Na kung di ka masuko, wala arthritis Ate Jay ba? na Malatayo naman. ang yawa na arthritis-on. Kasi na may sige kasuko, kaya nga naman, neprevel naman ang gugma. No? Kung ang gugma nasa imo igsoon, gugma nga gikan sa Dios, makatuman nakasasugo sa Ginoo. Kay ingon man ang pulong sa Ginoo, kung naigugma kamo kanako, tumana ang ako mga sugo. Munang tumana na tong sugo sa unsay sugo sa Ginoo igsoon, love your enemy. Pag nakay kaaway igsoon, higugma imong kaaway. Nga naman sa dihang higugmaon nimo yung kaaway mga igsoon, no? Wala sakit, no? Kay kung magdumot ka igsoon, ang pagdumot ra ba igsoon, kus anak kanser ra ba gyud, no? Kanser. Mga igsoon muna nga dili ta magdumot igsoon kay di na kinaiya sa Ginoo, no? Muning ingon niya dinhi nga magkinabuhi kamo diha sa gugma sama nga gihigugma kita ni Kristo. Kay kung wala pa ta gihigugma ni Kristo, no? Di ta niya gidluwason sa atong mga sala gyud, no? Grabe man kita igsoon kung atong na igsoon, kita ang dahilan nganong gihimong makasasala si Kristo. Amen. Hallelujah. No? So muna sa TJ karon what na? Pray na sa nang arthritis. Wala arthritis. Kamo mga giyapang arthritis daigsoon, gapusa na ninyo ang espiritu sa pagkaulitan. Pagka kanabitang dali masuko, no? Gamay lang pangutana sa anak suko dayon. Igsoon kuan na igsoon kay musubot kag sa dili mahimo jud ang arthritis, no? Na-prove na sa kinabuhi ni Ate Joy. Kana pong kasuko gyud, no? Kay kining ang gugma manggod igsoon sa ngagikan sa tong buhi nga Dios. Ang gugma dili kabalo masuko, no? Dili kabalo mga igsoon magdumot, dili pa gina kabalo man limbong, dili pa gina kawatan, no? Kay kung mangawat ka iya sa Ginoo igsoon, unsa gingon sa Malakay, mahimo kang tinonglo. Mao na nga grabe nimong paningkamot bisang Domingo maningkamot ka di na kamo simba, pero unsa hitabo sa imong grabe kala lang gyapon, kala pait ang kinabuhi, no? Muna mga igsoon nga kung magkinabuhi lang kita diha ingon sa pulos Ginoo magkinabuhi kita sa gugma, no? Kay si Kristo gihigo kay sama nga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimot sa Dios. Mo bitaw na igsoon nga kanunay ginatong ihalad ang atong kinabuhi as a living sacrifice, holy and acceptable diha sa atong buhi nga Dios. Amen. No? Imo mo nay gusto nga makapahimot pud sa Dios kana pong mutuo kay mato pa sa Hebrew 11:6, no? It is impossible to please God without faith. Kay kung mutuo ka sa pulong sa Ginoo, ang ato bitong kanang mabito nang gingon ni pastor nga ang atog yung kanabitong kuan sa Bible conclusion only believe ra gyud mutuo ra jud ka igsoon kay all things are possible to him that believeth man. Na kung di ka mutuo igsoon na impito na sa yawa imong pagtuo nga didto ka motutok sa imong problema, sakit, kabalaka kay aron ka mga igsoon magmoskitero og tabla, no? So muna sa dinhi mga igsoon nga ang pulong sa tong nga Dios kanunay nagapahimangno kanato,
no? Nga kita igsoon magkinabuhi diha sa gugma. Kagilansang nagutobang ng Kristo dito sa cross, no? So kung kinatong kinabuhi karon igsoon ato nang kinabuhi sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma, no? Kung sa ang gibuhat kay sa John 15 verse 13-15 ba na igsoon nga niingon na sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga kanang himuan ninyo nga ako nga inyong panag-ingnan. Panag-ingnan nato si Kristo. No? Kay gilansang sa krus igsoon pero never siya nga nadungog nimo nga nagbagolbol. Kung dili pa lang gitungon ani mga tawanan di ko ilansang wala gid silang ingon ana igsoon. Si Kristo, bisan sa Dios, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon, nagmasinugtanon sa iyang amahan, hangtod sa iyang pagpalansang dito sa cross, o tanawa karon igsoon. Gituboy siya, o gihatagan siya ngalan, nga labaw sa tanang ngalan, nga ang tanang binuwas sa langit sa yuta, ilalom sa yuta, muyukbo sa pangalan ni Jesus. Muna naayahay kay ta igsoon. Nga naman, muna atong nabatunan karon nga nasa atong kasing-kasing. Ate Jay, no? Hallelujah. Amen, amen. Glory to God. Unsa ba man yung kadugang Ate Joy? To God be the glory. No? So dini igsoon. Sige na. Glory to God. Sige lang ba padaan lang ba kay Hallelujah. So dini sa Romans 6 verse 6 mga igsoon. Kinasayod kita nga ang atong daan o makasasala nga pagkatao gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini og dili na kita maulipon sa sala. So kung ato ging hibaluan pag maayo mga igsoon, no, kining atong daan nga pagkatao nga makasala nga nakaambit sa kinaiya ni Adan ug ni Eva. Grabe gina sa ka makasala ning unod igsoon. Kaya ang unod nun naama na ang self-righteous, ang unod igsoon na ana nga ang imo rang kaugalingin imong kaluyan kana bitang ang makasasala nga pagkatao ning daan nato nga pagkatao igsoon kining ako sa una kung daan nga pagkatao igsoon kanang yung mga haway ko sa kumbana kining kanang kwan igsoon kini akong daan nga pagkatao sa una igsoon nga bitong mas kulang ko kalit no may gani kay wako gi abot sa time nga arthritis ko Ate Jay. ako gyud kay sobra man ang ako oy. Tingog man. Sobra ang ako kay once gani nga ang doktora mag-ingon sa ako nga ayaw kaon sa kanaon sa na kontra. Unya kay mangawat man ko kaon. Didto pag sa CR ga kaon ingon sa mga anak ko nga anak ko mangi sila ba. Kadugay man kanimo maoy. Ingko kadyo sa ba kay gapang libang pa ko. Kapi na isa ka oras sobra man ang libanga pero didto di ay sa Unodoro gadala ko kanang kang plato ba ang sudan nga ginabawal sa ako dito alabira nga kaon. Tidobli na toy mo ate kay nasukopak ka. Unya mamakagpagyug ka. Lagi mao lagi unya kay ang gibawal sa ako sa doktora kay mamantong ako kung paborito nga pagkaon na dito ko gabirada kaon sa CR. Hallelujah. Mo na mga igsoon, no? Tinuod gid mga igsoon nga kumutuog kita sa sulti sa tao mga igsoon. No, giilad kita anak sayo nang kapakanon sa imong gusto nga kanon. Sige lang Linba kay mag-testimony live ko mga 2 hours sa balay. Amen. Hallelujah. So Wait lang, ha? abangan ninyo na igsoon, no? So ang testimony ni Ate Joy. Kanang kwan mga kaigsonan sa Pikas kadtong ingon ko ganina nga 22 years kam didto. Unya nagkasakit ko 15 years ng arthritis. Wa gid ko na ayo wala ko giayo sa Ginoo kay ngano man dito man ko nagtuo sa tao dito ko nagtuo sa doktor nga once nga mag-ingon gani ang doktora sa ako ayaw kaon. So ga problema na ko to nga time. Kaya ang ako nga mga kwan paborito mamantong bawal sa ako mamantong ako ginakaon. So mauna nga basta kwan lang kanang unsa na abangan lang kay magtestimony lang ko ana. Hallelujah. No, so muna mga igsoon tinuod gid bitaw na. No, sa ako pong kinabuhi mga igsoon sa una gyud kana yung magkaon pug ko kanang pasayan igsoon niya ang pasayan pinaka-paborito gina nako igsoon. Nya mo kilaw mga ko nang gagmay nga ulang bitaw nga gikan sa kanang suba nga kanang mga ulang kay ako mangun papa sa una ga pangiwag sila dito sa suba niya. Pag-abot ana igsoon kaon gid ko. Pag human akong kaon grabe gini akong liog igsoon la ang katol ang kinang mga silik-silik nako igsoon bitaw singit-singit ba. Di na magkatol-katol. No? Kay pag human ko na ako sa una igsoon og kanang mukaon ko ginana kay moinom lang ko katang unsa to nga tambal oy nga mato pa nila kanang gitawag nila og kanang bitang sana oy dili na ko i-advertise igsoon basta tambal no
painom sa kuha niya, dili man gyapon makuha igsoon, no? So sa diha mga igsoon nga dinhi nami igsoon sa kang pastor, ay sayon naman ni ka igsoon ka espiritu sa allergy, tanan mga mikrobyo, ikaw mga dautan nga hunahuna kay usa igsoon amo pribil sa ato ang pulong naman sa tao nga hala pag mukaon ra ba ka anak kay makagiron ka no. So mo na mga igsoon nga ma-register na sa imong una ba sa ma-register na sa imong una mo na imong tuwan mo nang gingon ni Hob nga sumala sa imong ginona nga imong ikadlukan may tabo gina nimo no. So kinatong una do na po ni power mga igsoon mga may tabo sa imong kinabuhi. So kada to igsoon nga nasayod ko aning bulong sa Ginoo nga gitudlo ni pastor ay ako nang gapos ikaw spirit sa negatibo nga nahuna sultihan ta ka mahulog ka sa yuta malaya ka in Jesus name. Ito kasades ikaw yawa ang kagiron karon igsoon tugar beyond the glory nga naman lagi igsoon nga wala man ko gikagid nga nagkaon kog kanang mga pasayan no kanang mga alimango kay paborito mo na nako igsoon wala naman ang yawa lagi kagid kay dili man siya kakaon no. So mo na mga igsoon nga nindot gyud kayo igsoon basta mabaluan nato mo na ang daang pagkatao sa una daghang kay bawal daghan kay dili pwede kanon kailangan pa nga kailangan dili ka mapalabig kaon ay palabig ka og ice cream ay palabig inom coke no. Muna gitudlo sa ato na puiso na tong utok so kamo igsoon wake up mo daghan mo kwarta pero inyong karon igsoon lugaw ra wa pag-iasin no. Kasagara bitin na igsoon nga naman mutuo man gid mo tao nya ingon ra ba ang Jeremiah 17 verse 5 nga silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig Ginoo sa kusog sa tao. May pa dili ta mosalig sa Ginoo igsoon kay mosalig sa Ginoo dili maulawan dili pa ka matinunglo nga naman di man ka magmamay kay ang Dios nga atong gilagaran igsoon kay iya man gibantayan ang pulong nga iyang paga tumanon. So mao na karon igsoon dili lang kay kami ang nahitabuan na daghang ka dinhi gipang kagid daghang kagid dinhi mga igsoon gipang high blood nga ulian man tungod sa pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios igsoon no mauni siya igsoon ang mupatay sa yawa nga mohilabot nato. Amen. Amen. Ang ato lang gid igsoon nga magkinabuhi ta nga balaan og pagkamatarong atubangan sa atong buhi ng Dios. Kay ingon man ang Isaiah 54 verse 17 nga wala gipormang hinagiban nga magmalampuson no kada mga hinagiban man guna sa yawa igsoon kanang mga sakit mga arthritis mga high blood mga cancer ulcer no hinagiban man na sa yawa igsoon pero kung kabalota kung unsa na siya mga sakit mga igsoon unsa na sa hinungdan ana igsoon ato nang magapos ato nang madetect mga igsoon through sa Holy Spirit nga magtudlo sa tuwa patay na sila igsoon mo nang ingon ang pulong sa Ginoo nga ni mga ngabil nga mulitok nga magmalampuson bato kanato tungod kang atong pagkamatarong gikan kang Kristo Jesus. Muna tayo igsoon niya. Ang tao na bang matarong? Kaya ang pag-ampas sa taong matarong na kong kahimuan. Muna nga kita kung mag-ampo, patay ginang yawa igsoon. No? Patay ka nga naman. The prayer of the righteous man is powerful. No? Amen. So muna din mga igsoon nga dili lang kita mapakasala no kay nasayod kita sa 6 Roma 6:6 nga nasayod kita nga ang atong daan o makasala nga pagkatao gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini ug dili na kita maulipon sa sala. So dili na ta maulipon sa sala, ulipon na kita diha kang Kristo Jesus igsoon sa pagkinabuhi sa iyang mga pulong. No? So may gabi dia ni Pastora Donya Anabel mga pastor ni igsoon wala nato nag-greet no. Sorry kay mga pastor. Mag-greet na ko ang ato mga pastor diyan sa Laguna ni Pastora Vivian Listardo. Magandang gabi sa inyong lahat diyan sa lahat ng mga kapatiran natin diyan sa Manila no. So magandang gabi po sa inyong lahat. O dinhi sa Pangdan Hagna Bohol ni Pastor Don Chopilo Yumo no uban sa yang mga ginsakupan dia no sa Pangdan Hagna Bohol o dinhi sa Mati Claveria ni Pastor Bernie Sinagunya no uban sa tanan mga kaigsunan nato dia og ni Pastor Don kini ang Juri Katarata igsoon uban ni Pastora Ria sa tanan pud nga mga membro dia og ni Pastora Donya Anabel Pitalio dia sa Kuan igsoon dia sa Mulugan og dinhi sa Kugman ni Pastor Don Tagiya sa Kugman si Canelio Pastor Jaime Canelio no sa tanan dia mga kaigsunan nato no sa tanan-tanan gid nato nga mga kaigsunan. So maayong gabi gid sa tong tanan no. So dili mga igsoon balik ta sa pulong sa tong buhi nga Dios nga kita igsoon nga bag-o na nga binuhat no bag-o na wala na tong daan nga pagkatao sa tong kinabuhi igsoon unang kita ayahay atong kinabuhi. Kay ato man gikinabuhi mga igsoon sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugmag napakamatay alang kanato napakamatay gyud siya aron maluwas sa atong mga sala how much mo sa atong gikinahanglan iya ginang ihatag igsoon unya pag igsoon
Kung atong masayran din mga igsoon nga sa pagpalansang ni Kristo dito sa cross mga igsoon, kumpleto ang redemption nga iyang gibuhat. Amen. No? Gipasaylo sa atong mga sala, gibayaran atong mga giayo atong mga sakit, gisolbad atong mga problema, gitranslate pag kita igsoon diya sa iyang gingarian, sa iyang kahayag, sa iyang bugtong anak. O gihatagan pag itag armadura. Naa pag itay the best nga teacher, ang Holy Spirit igsoon nga motudlo sa ato sa tibuok nga kamatuoran. Muna mayahay kay ta. No? Mo bitan na igsoon kamo, kanunay ginanyo isugid, gilansang na ako uban kang Kristo dito sa cross og dili na ako ang nabuhi. Kay mao gini akong gi-exercise akong kinabuhi igsoon kay confession brings possession man. Kung imo nang isulti igsoon, that's why no more na therefore conclude di na ikaw nabuhi si Kristo na. Na kung si Kristo ang nabuhi igsoon, na mga manaway nimo, na magbibiay nimo, na magbugal-bugal nimo, masuko pa ka. Dili na. Nga naman si Kristo naman ilang bugal-bugalan sa imo, dili naman ikaw. Kaya dili naman ikaw ang nabuhi mga igsoon. Muna nga walay luna ang yawak nga naman na naman ang gugma ni Kristo sulod sa tong kasing-kasing nga kini nga gugma igsoon, no? Kini nga gugma nga gikan sa tong buhi nga Dios, kabalo ni mo pasaylo, kabalo ni magpaubos, kabalo ni mo tuman sa sugo sa tong buhi nga Dios. Mo nang giingon niya nga I can do all things to Christ who strengthen us. Ate Joy, Amen. it is your dinis akuhan. Glory to God. No? So dinis sa digson sa Roma chapter 6 verse 13. Ingon sa dini, ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinoon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon mga gibanhaw gikan sa kamatayon, o itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa mataro nga katuyuan. So kini mga igsoon ang atong lawas, no? Dili na to ni gamiton, kini atong baba, di na to gamiton ni igsoon sa pagmamalikas. Di na to ni gamiton sa paghubog-hubog, pag-inom-inom, no, paglibak, no, pagsabwag og libak. Pag unsa pa igsoon, no, kay lautan man na igsoon, no, pagpanghilabot sa uban. Kana mga igsoon, munang giingon niya dinhi nga ayaw sab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa dautan nga katuyuan, kana pagpornikit. No, fornication natin di ba? No? Pagsugal, pag-inom, paghubog-hubog, pagpanigarilyo. Pangabit. No, pagpagamit, klaro kayo. No? So, mo na sa igsoon, no? Dili na to gamiton sa dautan nga katuyuan. Kaya kung imong lawas igsoon, ang buhaton na igsoon dautan mga buhat, mga igsoon, no? Sama na igsoon nga, imong gitugyan ang imong lawas, diya sa yawa. Kaya ang yawa igsoon, pakasala, manggina permanente. No? So dili mga igsoon, yung sa dini, ayaw usab ninyo itugyan, no? Dili nato itugyan atong kaugalingon, kini atong mata, no? Dili ni tan-aw kay abi ninyo igsoon atong isang gabi masiguro to. Tingala ko sa akong Facebook baka hala ka lain ba kay anay tinuod ginayon ni pastor nga pagtan-aw nimo. Kung dili pa to nimo review kon igsoon, imong mata murag i-magnet dito sa yawa ba? No? Muna mga igsoon nga kung kita unod nun pa nato ang kinabuhi mga igsoon, mapikit jaga dito pero nagkinabuhi ka diya in the spiritual realm sa pulong sa tunggoy nga Dios imo gid magagapos. Hey, Satan, get behind me, Satan, pawa. Di ka makahilabot sa ako, di ka makadisturbo nako kay magtuon ko sa pulong sa Dios. No? Muna igsoon nga be wise kita like a serpent igsoon. Kay kung sige ni uno na ni igsoon sige kita naw-an ang mga buhat diha nga sa kalibutanon mga igsoon, mga laway ra ba kaayo? Kana lagi ingon ni pastor nga magtinuod din na sa tinuod gid igsoon kay nasulod din na sa kong Facebook. Oy, di ka hapos na naman kang ni balik man ta ha? Ako kang gaposon dito ka sa Hades in Jesus name. Kaya kini akong cellphone na ako ning gamiton to glorify Christ, to exalt Jesus, no? So mo to igsoon nga to God be the glory, no? Gapuson ginato na mga buhat sa yawa igsoon. So ingon pa rin hindi igsoon hinoon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga gibanaw gikan sa kamatayon ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa mataro nga katuyuan. Mabito na igsoon nga we are so much blessed na blessed ko gina sa mga young people, no? Mga young teens nga magpagamit pagsayaw, no? Kana yung mga talento igsoon gamitan na sa pagimaya sa Ginoo. Paggamitan na kay ngano dagan mga anak sa Dios igsoon nga no napasagdan na lang ilang mga gasa nga di magamit, no? So karon igsoon to God be the glory, salamat kita sa maabtikon nga anak ni pastor, no, si Princess Dara kay no nasugdan naman na. So
kanang magpadayuno na igsoon hantod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, no? Nalipay kay ko igsoon kay usa man sad atong anak nga makaapil ana igsoon, no? Makita nato ilang mga talento, akin akong anak maayo man nimo sayaw man nimo kiay para sa Ginoo, no? Dili para sa tao. Kay dili na ako igsoon mga since 21 na ba ni siya? 21, 20. 20 di ay react siya sa 21. So 20 igsoon, no? So karon man ako nakita ning igsoon nga nagsayaw gid siya, no? Nakaingon ko Lord, salamat Ginoo kay kaingon ko kana bitong kay kanang walay talent akong anak na ades. Ano? Sorry kay Lord ha kay usay kita igsoon ba pangay dra pa sa ilo sa Ginoo kay di na lagi nato dayon ko na natong anak, no? So ako sa iluwas ko na kay dili man pud kaya ko. Pero karon igsoon mo na nga pagamit gid mo sa Ginoo o gamita ang inyong mga gasa paghimaya sa ngalan sa Dios, no? So dinhi mga igsoon mo nang ingon niya dinhi nga itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga gibanaw gikan sa kamatayon o gitugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Kay ang tanan natong kinabuhi igsoon kita nga nakabalo sa purong sa Dios, dili lang ni ingon kay nakabalo lang ka nga para sa imong kaugalingon igsoon. Dunay katuyuan ang Dios ani igsoon nga gamiton kanya alang sa iyang matarong nga katuyuan nga ikaw nga nakabalo sa kamaturan igsoon, ikaw pud ang musidlak ngadto sa mga imong kaparintihan, mga ginikanan, mga igsoon. So kana igsoon nga naa sa imo nang gamiton, no? Mahimo kang asin kahayag, no Ate Joy, di ba? Amen. Mo nagpurog-purog sa katugnaw. Hallelujah, no? So grabe gining studio ni Pastor Don Caslam Alfred ba? Hallelujah. No, so tugar bida glory igsoon sa Dios gidang himaya. So mo na sa dinhi mga igsoon nga ang atong kaugalingon ato ning gamiton gyud sa paghimaya sa Dios kay mo nang ingon igsoon dili man pud makawang igsoon atong paghago sa Dios, no? Dili man pud makawang kay ingon man niya igsoon ang Dios dili hiwi nga makalimot sa atong gibuhat, no? Di sa makalimot. So kung atong gamiton ang atong kaugalingon mga igsoon alang sa matarong nga katuyuan sa atong buhi nga Dios, kung atong itugyan atong i-offer nga Lord gamita ko Lord, no? Kay dili man ang tanan pastor igsoon, dili man tanan pod nga teacher, dili man pod tanan kanang kuan kanang magtutudlo, kanang dili man pod tanan igsoon. Basta kay kita igsoon, no? Ang matagusa sa ato natay lain-lain nga pagkagamit. Sa mata man ka, sa baba man ka, sa ilong man ka, sa kamot man ka, sa tiil, no? Sa tiyan, sa sampot kay alam nga wala sampot igsoon ang tao, di man ang kompleto, no? So inana ang atong paggagamit sa matag usa igsoon. Doon na tayo laing-laing nga pagkagamit sa atong buhi nga Dios. Ug ato ning gamiton mga igsoon, ug ato ning itugyan atong kaugalingon aron ning gamiton niya sa mataro nga katuyuan sa Dios, no? Hallelujah. Amen. So hapit na tong time igsoon. So akong conclusion din sa 1 Peter chapter Tijoy. Karon dayon sa Tijoy ha. Chapter 4 verse 2. Isa din busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios og dili na sa tawhanong kailibgon, no? Ang kabubuton sa Dios igsoon maglakat ta diha sa espiritu og dili sa unod. Kay kung maglakat ka diha sa espiritu igsoon, no, kinabuhi og kalinaw imong matagamtaman. Apan kung maglakat ka sa unod kamatayon. Muna mga igsoon nga kita mga igsoon nga mga anak sa Dios igsoon magkinabuhi kita diha sa kabubuton sa tong buhi nga Dios, diha sa iya mga pulong. Kung sa gisul sa pulong, ayaw ka balaka, dito mapalaka. Pag ingon ang pulong sa Dios nga siya nag-supply sa tanan ng itong gikinanglan, salamat Lord, gagi-supply na nimo itong kinanglan, pulipid na ang tanan, wala nimong problema, wala nimong kabalaka, kaya imo nang gi-supply, igsoon, sultihan ta ka, nahitabugin na itong kinabuhi igsoon. No sense nga naamin, hindi kang pastor igsoon, nagig ko na putlan og kurente sa una sige min kaputlan sige una problema sige ka disconnection pero karon to God be all the glory tumana lang gid ang sugo sa atong buhi nga Dios pag kinabuhi nga matarong pag kinabuhi nga balaan igsoon di ba ang tanang butang igsoon idugang sa atong buhi nga Dios. So ihatan ako katijay ang higayon Unya ay alas naman. Okay pa? Mga kaigsunan nga mudag ko ni sakto na dako na kay padakon di ay tingog ko mao ni nga mao na mga kaigsunan ba nga kung magkinabuhi tagani sa Ginoo kanang kwan jud ato jud i-apply ba ang iya nga pulong kay kun dili nato i-apply sa ato kinabuhi ang pulong sa Ginoo
walay mga milagro nga mahitabo sa ato kinabuhi kun dili kalapait. So kamo diha nga nagkinabuhi na sa pulong sa Ginoo, nga gibag-o na sa Ginoo ang una-una, ang kasing-kasing padayon lang ta, padayon nga maski unsa man nga mga obstacle nga mag-abot sa ato nga kwan kinabuhi, padayon lang kay kanang mga kwan gani, kanang mga kwan kaluyahon, kanang mga kwan problema, tanan blessing man na sa unahan nga mag-aabot sa ato kinabuhi. So magkinabuhi lang ta, magsubay lang ta sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw na to balik-balika ang daan, kay ang daan maunang makapalain sa ato una-una, makausahay ang uban, makahuna-huna na lang mag-suicide ba kay dili na sila kaagwanta. So ang padulungan di ay na impierno. So kita nga nagtuo diya sa kay Kristo, padayon lang padayon. Okay? Ikaw na rin. Sige. Ikaw lang. Praise the Lord, no? So, mo na yung igsoon ng pulong sa Ginoo kanunay na nagparimain, pahimangno sa matagusan nato igsoon. Kakita, diya naman takang Kristo Jesus. Gusto kag ayay nga kinabuhi, lami pagkaon, walay sakit, ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kaya doon naman tayo pagpili igsoon, no? Pagpili karong adlaw. Unsa man nimo kinabuhi, kamatayon, tunglo panalangin, ingon ang pulong sa Dios, pilia ang kinabuhi. Aron ikaw gagawin mong kaliwatan, mga isumulungtad ka din sa yuta. So mag-enjoy taglong life, abundant life, prosperous life, victorious life, sa diyang gituman nato ang pulong sa atong buhi ng Dios. Amen. So, Ikaw. so mga igsoon, glory to God, no? So salamat sa Ginoo sa akong pinakadunya. Hallelujah. So mag-ampo na ta igsoon kay Yes, time hallelujah. is dana. Hallelujah. Father, sa makausap pa Lord, salamat kayo rin taknas kagabihan Ginoo sa imong mga pulong nga gisabog din sa kahanginan. Salamat na imong pulong, dili mo balik ka nimo nga kawang. Apan Lord, tumano nimo ang katuyuan, ang dili nimo usbon Lord, ang pagluwas sa kinabuhi sa tao Ginoo. Salamat Lord, nga ang pulong nimo Lord, nimong gisilyuhan pinaagi sa balang Espiritu Santo, nga matisok ito Lord sa ilang kasing-kasing og maotoy mamunga Lord, nga bunga nga manungkaron Ginoo nga hanto sa imong pagbalik Lord, makabaton sila kinabuhing super kamadagayaon, walay sakit, walay problema, walay kabalaka, daghang kwarta Lord. Yes, hallelujah. Walay mga buhat sa yawa Lord, nga mamalampuson sa among kinabuhi tugay. We have the power and authority o Dios nga imong gihatag kanamo og labaw sa tanan Lord, among nasayran Ginoo, nga kami imong gihigugma Lord. Ikaw na higugma kanamo Lord, nga kung ikaw na higugma kanamo Lord, ang tanan namong gikinahanglan imo nang gisupply Lord, ug imong giandam ang dapit Lord nga para kanamo Ginoo. Ug salamat kayo ning taklas kagabihon Ginoo, bisan pa sa tanan nga nagpaminawan ani nga programa. Salamat kaayo Lord nga kanunay sila nga walay sakit, healthy lang lawas gikan sa ulo at sa lapalapa. Tuog kay nakaambit kami sa imong kapunganan, ikaw ang punuan, kami ang sanga. Amen. Tanan naga-plus sa among lawas Lord, gikan dia sa punuan mo. Salamat kaayo Lord nga kanunay gyud mi nga mag-enjoy sa abundant life, Father God. Ug salamat Ginoo, akong gi-apel og ampo Lord, gitubo na ko diha kanimo among Pastor Alfred Brandal Kaslam, Pastora Chima, sa ilang mga desire Lord nga registration og TV station Lord. Salamat Lord nga amo na dawatan Ginoo. O sa 5 hectares nga luti Lord dinhi sa Sintros Cagayan de Oro nga imo nang gihatag usab ugad Lord. Og salamat Lord sa Bible training nga ma-open Lord sa nakarang laing mga kalugar Ginoo. Aron ma-reach out Lord ang billions souls. Amen. Sa dili ka pa mo balik kudos. Og salamat Lord nga dagan kayo Lord God mga katawan Ginoo nga imong gipili before the foundation Lord of the earth, nga imong gipadala dinhi sa the Word of God, Spirit and Life Ministry ni Pastor Alfred Brandal Kaslam, bisan pa sa mga estudyante Lord nga nagsugod sa pag-eskwela. Salamat kay Father God nga hantod Lord, hantod sa pagbalik ko Dios, magmahutayon sila Lord God. Amen. Sa pagtuon sa imong pulong uban ang kadasig, kalipay ug kusog, kaligon. Tugay ikaw ang Dios mo namuhat sulod sa among kasing-kasing. Ug salamat kayo Lord intak na sa kagabion sa paghumana ani nga
programa Lord, salamat nga hantos yung pagbalik ko Dios kini nga programa Lord ang tanang mga katawan nga makatune ini Lord. Hallelujah. May sama usab sila kanamo nga hayahay walay sakit, walay problema o walay mga kabalaka. Dalaygon ka sa walay katapusan Lord, tanan dungog himaya kanimo lamang na mo ibalik pinagang Kristo Jesus nga among Dios manluluwas uban sa gawom sa Balang Espiritu Santo. Amen. Amen. So mga igsoon, invite mo rin mo nako igsoon sa ato ang Bible training no nga mudawat pa si pastor nagsugod na sa kagahapon o sa hantod gid sa pagbalik sa tong buhi nga Dios. So kinsa tong gusto pa igsoon nga mo eskwela mo igsoon libre ni walay bayad pagbalon lang mo igsoon. So open pa ni igsoon sa tanan gusto no nga mutuon sa pulong sa Dios. So daghang salamat sa inyong tanan. God bless. Og we love you all with the love of the Lord.